mamo ang simbahang Katolika. Ang problema man gud sa gitawag og laing sekta, ang problema man gud nila is wala man gud sila tawag anang teacher. Wala nga iyahay sila og interpret. Iyahay sila og kanang interpretar sa unsay nasulat sa Biblia, which is dili na mao ang gisulti sa Biblia. Kaya ang gisulti sa Biblia naa may magtudlo. Kunang niingon si Ginoong Jesucristo sa gitawag og kining San Mateo 28:20, tudloi sila sa tanan sa pagtuman sa akong gitudlo o gisugo ninyo. So mao na ang iyahang tawag ining gisulti niya. At the same time, sa samang gitawag og paagi gipadad-an pagyud niya og Espiritu Santo. So kadtong iyang gisugo nga ipatudlo ang tanan niyang gitudlo, gipadad-an ng Espiritu Santo aron ang magtudlo dili gayud gitawag og masayop. Kanya nga di man sila masayop kay ang ilang itudlo subay man gyud didto sa kung unsay gitudlo sa simbahan or kung unsay gitudlo ni Kristo nga maoy gitawag og iyang magtutukod. So mao na nga di gyud masayop sa pagpanudlo sa pagtuog moral ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Unya di pa gyud mao, naa pa gyud siya gibilin, naa pa gyud siya gitagaan og tahas nga maoy mo pahinumdom sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga diin para dili sila musimang, naay mo silbi mo bantay. Kaya siyempre si Kristo mao man ang hari. So nagpili siya grayna nga maoy mo sana kanang tawag anang mo care ba mo sana mo matuto ni ining maong simbahan na gikan sa pagkatukod og hangtod karon. So mao na ang ato ang mahal nga inahan Santa Maria nganuman kay sa dihang ang ato ang Ginoong Jesucristo nagbitay sa krus. Kung atuan nang mabasa sa St. John chapter 19 verse 26, ang gisulti ni Ginoong Jesucristo ngadto sa iyahang inahan, babay ania ang imong anak. Unya ingon pod siya didto kang San Juan, anak ania ang imong inahan. Kana nga mga pulong sa atong Ginoong Jesucristo nga himalatyon dito sa krus, usa kana ka mahinungdanon og importante alang sa simbahan sa ato ang Ginoong Jesucristo. Kanuman kay kana nga panahon ang himalatyon nga Kristo naghatag og mando og kasuguan nga kinahanglan ang tibuok iglesia nagitukod ni Ginoong Jesucristo og si Santa Maria kinahanglan mutuman ni anang maong gitawag og pulunga. Sige sulti ni Kristo, babay ania ang imong anak. Nganong tawag anang wa man siya miingon og mama, ngano man kay sa Jewish tradition, sa Jewish teaching manggod pag miingon magud ta og tawag ini nga babay, sa Greek word gitawag na siya og gunay. Ang buti pasabot equivalent na sa ato ang pulong is sa ato ang termino diri sa Pilipinas og Her Excellency. So taas gyud ang pagtahod ni Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang mama, pero nganong nigamit man siya og terminong kanang word gyud nga babae kay iyang gipahimug-atan nga kining maong gitawag og babae, kining maong bayhana nga iyahang tawag ining ingnan nga babae ani ang imong anak, mauning bayhana ang katumanan dito Genesis kapitulo 3 bersikulo 15, na kining bayhana mao ang dugmok sa ulo sa gitawag og bitin. So mao ni ang makig-away nya naa pud ni kaliwat. So mo na nigamit siya og terminong babay ania ang imong gituga anak. Nya niingon pud siya pag ingon niya nga babay ania ang imong anak, kini naghatag pud og pagpadayag nga gitagaan niya og responsibilidad ang iyang mama, kining mama ni Ginoong Jesucristo nga mo matuto ngadto sa iyahang mga anak nga gitugyan ni Ginoong Jesucristo didto niya. Nya si San Juan manggod mga higala og mga igsuon ani nga panahon nagrepresent sa tanang mga magtotoo og nagrepresent sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Jesucristo. So buti pasabot gitagaan og special role ni Kristo ang iyang mama nga manggama or tawag anang muamping sa simbahan nga iyang gitukod og sa tanang mga magtotoo. Gitagaan niya og tawag ining responsibilidad ang iyang mama nga maoy tawag ining mo
mubantay ngadto sa iyang simbahan. Na ay responsibilidad, na ay role ang mahal nga birhen nga wala gihatag ni Kristo sa iyang mga tinun-an, gawas lamang sa iyang mama. Unya kana nga klase nga role na sa usa ka inahan. Kung gipangga ni Santa Maria ang atong Ginoong Kristo, panggaon pud niya ang simbahan. Nganuman kaysa pagtulunan ni San Pablo kay si Kristo mao ang ulo ug ang simbahan mao ang iyang lawas. So nagpasabot nga kining maong gitawag og Santa Maria, kung giunsa niya pagpangga ang persona nga Kristo, mao pud ang pamaagi sa pagpangga niya sa mistikong lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. At the same time, si San Juan nga nagrepresent sa simbahan na ay responsibilidad nga moila ni ining maong gitawag og babay nga mao ang iyang inahan. Muna sa ato ang simbahan, si Santa Maria ang ato ang gitawag og mahal nga inahan, siya ang inahan sa atong gitawag og simbahan. Hindi na mabulag ang simbahan og si Santa Maria. Kung tinuod kang Katoliko, nagyud kay tawag anang paghatag og pagtahod sa iyahang gitawag og mama, kanang mama bastag iya. So ang mga anak, ang simbahan, ang mga magtutuon na ay responsibilidad sa pagtuo og paghatag og pagtahod ni ining maong bayhana. Muna sa tanang mga santos, even ang mga santos, mga martyrs, naghatag og pag-ila ni ining maong gitawag og bayhana, nganuman kay kining bayhana mo ni ang pinaka-espesyal nga babay sa tibuok kalibutan, pinaka-espesyal nga binuhat, nganuman Dios God ang nagpili. Munang sugod sa pagsulti ni Ginoong Kristo ngadto sa kang Santa Maria o kang San Juan nga babay, ani ang imong anak, ani ang imong inahan. Makita nato sa ato ang gitawag og presentation. Sukad ana nga panahon si Santa Maria nag-uban na kanunay kang San Juan or nag-uban na kanunay sa simbahan. So kana. So ako alang gi-establish nga kita mga Katoliko nagtuo man kang Santa Maria. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.